Kapulisan ang lalaki nga gituho ang lango sa eliminong makahubog human kini nagwild og nanghulga bitbit ang sundang alas 4:20 sa miaging hapon dito sa Pro 4 Barangay San Roque, Surigao City. Giila sa Surigao City Police Station ang suspect nga si Marold Crave Orozco, 48 anyos, dunay live-in partner, driver og residente sa nasangpit nga lugar. Sumala sa 28 anyos nga reklamante, samtang siya og duha ka kauban nagtrabaho sa kalsada, kalit lang niabot ang suspect nga hubog og nibadlong sa ilang trabaho. Wala pa makontento og miuli kini sa ilang balay og mikuhag sundang og nanghagit og away. Didto na naabot ang mga pulis og gidakop ang suspect kasong grave threats, coercion, violation of batas pambansa bilang 6, possession of bladed weapon o gidala sa Surigao City Police Station alang sa tukmang disposasyon. Mga katropa, para sa instant nga energy, pagtumar og premium D3 alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Lemuel Pagalaran Ukay, XFM News. XFM.